Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Ug sa dili paglangan, ihatag ko pa kamos pagpailaba sa kauban pang ebanghelista o ministro. Ug kumusta usab kaninyo mga gilaan ug mga igsunan, kini karon yung igsoon Brother Robert Consad nga may usa nga makiguban sa pagtuon nining usa ka tulumanon mga langitnong lamdag sa Kinabuhi. O karon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa kauban pang ebanghelista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kininausab si Brother Dibs Rizaba, makikauban kaninyo. Nining atong tulumanon, mga langitnong lamdag sa Kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O karon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban panatong ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebreco nga kauban kaninyo karon. Aron sa pagisgot sa tema mga kaigalaan ug kaigsunan, ako kamong ibalik sa kauban nga ebanghelista. O gini gayon na, dili nato sa makauban ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay doon sa importante nga giasikaso busa kita lang karon ang magtambayayong sa paghatod sa mga kamatuoran nga gitudlo ni Master diri kanato. O ang atong pagaisgutan karon mga higalag mga kaigsunan mao ang pagpadayon gyapon sa mga pagtubag nining pulo ka bildong na higayon o natigayon natali kanamo nga mga ministro sa PBCM ug nining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bendilio nga nanuka din nining maong sibiyan sa RP Index KD Dipolog. So kung doon ay mga mangutana nga ano nga ang mga ministro sa PBCM perminti manggid na nga ilang buhian nga issues kahanginan tungod kay doon na manggod po'y gibuhian nga issue si Pastor Mitchell Bendilio sa pagpangatake dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Busa ang amua ang pagpanubag apil na dayon ang pag-elaborate o ang pagpahayag sa kamatuoran nga ano nga kining atong kapanahonon ug magisgot sa pagpangalagad ani na gid nato buhaton sa dapit na sa Espiritu Santo nga sa among pagpahila nga mga ministro ang Espiritu Santo nga nagpagataw na tuman sa among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. Pero grabing pagsupak sa pastor nga si Mitchell Bendilio, iya man na kay magsusupak man siya sa dapit sa PBCM. Nakaroon andita dunay texter. Ang texter gibasa pod nila kay nagbilin man lagi putag mga pangutana sa mga nanglabay natong programa nga kun dili man diay si Master ang katumanan niya ng Espiritu Santo nga nakasulat sa Ecclesiastes 4:15 atong gibilig pangutana kinsa ang second child sa Ecclesiastes 4:15. Karon usas ilang texter nga sa atong nadunggan gibasa gikan kang Brother Brian Dapar. Atong paminawan kay gibasa og nihatag puday og tubag ug unsa poy gihangyo nining texter nga mao si Brian Dapar. Atong paminawan. Si Brian Dapar. Pwede mo explain biblically ang Ecclesiastes chapter 4 verse 15 nga second child kinsa man na di ay salamat. Nindot na. Gwapo na. Din sa second child. Manay may pangutana. Imo man hangyo no? Minaumao ra gyud sa PBCM nga ilang gipaangkon nga si Tomas Eugenio. Okay. Ato basahan sa Ecclesiastes 4:15. Basaha sa English. Nagaingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Okay, sato pa naagit iya nga second child. Di ba? Ato basahon na igsoon nga unsay gipasabot ana. Kaya nga nag-ingon nga basaha sa binisiya ba? Nagaingon, nakita ako ang tanang mga buhi nga nagalakaw sa ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Naay mo puli kaniya. Unsa man ang gipasabot ni ana nga naay mo tindog puli niya? Kinsay pulihan? Unsay gipasabot? Magwawali 4:15 ngadtos 16 ang pulong sa Dios. Gaingon, apa nasulta ko bisan og daghan kayo mga tawo dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batanon nga mipuli sa hari ug dili maihap ang mga tawo nga iyang gidumalahan mahimong dili moangay kaniya ang magsunod nga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan sama lang nga nagagukod sa hangin. Sa ato pa sa maalam Solomon ani nagapahayag mahitungod sa kahimtang sa pagkahari nga naay mo puli nga puli sa pagkahari. Para man ang ato kahimtang karon
pagka wala sa presidente, nanapoy mo puli nga musunod nga presidente. 4:15-16 sa maayong balita Biblia. Nagaingon. Namalando ako sa tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan. Ug diha kanila may bataon nga maoy mapuli sa hari ug ugma danglag. Walay kinutuban ang gidaghanon sa mga tao nga manduan sa usa ka hari. Apan ini kamatay niya, walay maghandom sa iyang nahimo. Busa wala kini kapuslanan, sama ra kini sa tao nga nagukod sa hangin. O ba na gipasabot ni Apostol anim maalam Salomon nga bisan og puli-pulihan ang pagkahari, kay mamatay ang hari, mupuli na po na nanapay mo barog sa iyang dapit. Wala na'y kapuslanan, kay nga naman kato, mupuli naman po itong kamatay. Ang ila man diha nga, nakabasag second child, ila dayong gi-address sa ilang Espiritu Santo. Tomas Eugenio. Okay. Atong nabati no, ang pahayag sa pagtubag niya sa text ni Brother Brian Dapar. Gamit siya dagang versions Biblia, SD Bible, Cebuano English, Catholic Bible, o kadtong ang pulong sa Dios nga ang Ecclesiastes magwawali na. Unya ang iyang conclusion nga matod pa niya kanadang 4:15 nga second child, hari daw na nga magpuli-puli. Puli-pulihan matod pa niya puli-pulihan. Natong ipangutana, kinsa day kuno ng hari nga puli-pulihan. Matod pa niya Brad Rini, Brad Robert, Brad Donald, nakita daw kuno kana ni Salomon nga ang hari puli-pulihan. Atong paminawan ang pahayag niya. Okay. Atong basahon sa ang pulong sa Dios sa Ecclesiastes 4:15-16. Apan nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tao dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari ug dili maihap ang mga tao nga iyang gidubalahan, mahimong dili muangay kaniya ang magsunod nga mga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan sama lang nga nagakikod ka sa hangin. Tanawa igsoon. Magwawal. Tanawa, sabi ibalik sa 15 lang. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tao dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari. Sa ato pa kanang second child nga mo bagong mo pili sa iyang dapit ang mupuli sa pagkahari. Kay si Solomon nakita niya na ang hari hindi puli-pulihan lang. Okay. Pagkamatay Moto siya ang previous nga mga wali niya. Laban na to mga pila ka tuig, taon-taon na to, no? Gisusi na to, kay matod pa niya sa pagtubag sa text ni Brian Dapar, hari nga magpuli-puli. Kinsa na, matod pa niya nakita ni Haring Solomon nga ang mga hari puli-pulihan lang. Og magisgot ang hari nga puli-pulihan lang, pahayag daw ni Solomon, buti pasabot, ang hari day nga pulihan, dili si Haring Solomon. Kung dili matod pa ni mo Mitchell Bendilio, nagpahayag si Solomon, kay nakita ni Solomon nga ang mga hari puli-pulihan. Pangutana, kanabang magisgot og puli-pulihan? Duha ra ba? Isa nga tus duha ra ba na? Daghan gina siya. Karon, ato daw tan-awon sa Biblia, Bradiber. Kining 4:15 Ecclesiastes, kung kinibay, muhaom sa gipahayag ni Mitchell Bendilio sa pagtubag niya dito kang Brian Dapar, nga puli-pulihan ang hari. Hari day ng puli-pulihan kanang gimensyon diya sa Ecclesiastes 4:15. Atong basahon o atong i-plus sa screen ang maong pahayag sa Ecclesiastes 4:15. Oo, ipapabor na to nila silang basahon bradon. SDA, Holy Bible, English version, nagaingon. Dinis sa Ecclesiastes 4:15. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Sa ito pag-i-specify kayo, Brad Deber, nga second child. Sa ito pag second child, one ay third, one ay fourth, one ay fifth. Kung maglisgot maghari sa katawan sa Diyos sa unang panahon, dili kay duhara, dili kay tulura. Ay mingon tagduha namang ginag-una, 1, 2, 3. Nagkaghari, Bendilio, busa, wa gyapon ka muhaong sa imong tubag. Nitubag tod ka, pero wa muhaong. Unya ni drive out din ka. Diri ka namo nga among gipahaom ang second child nga Espiritu Santo na tuman sa among magtutudlo Tomas Eugenio. Gusto bitaw na, di lang nimo dawaton. Pero tanawang imong rason. Matod pa nimo nakita ni Haring Solomon nga mga hari nga puli-pulihan.
Og mag-iskot og puli-puli dili lang kay sikan. Pero ang gibasa sa Biblia ang gigamit namo, second child that shall stand up in his stead. Og basahon sa Cebuano na mga mahal nga tigpaminaw, plus lang sa screen kay basahon na to. Matod pa nakita ko ang tanang mga buhi, Ecclesiastes 4:15 nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon ng ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Muna nga kung mag-iskot og sikan, dili pwede maklasikan kung walay first. Muna nga ang first among gipamatudan nga mulugar ang atong Ginoong Hesukristo. Ha? Sa Biblia, Brad Robert, atong basahon sa Biblia, nga ang atong Ginoong Hesukristo may tagna sa Biblia nga siya mulugar nga first child tungod sa paggamit sa termino nga siya child. Unya, na ay second child sa Ecclesiastes, second dili ginadaghan kay second man specific man. Sa Biblia, duha na gyud kay second child good, na second mabutog third. Fourth, haron magamit ang imo gigamit nga termino bindilyo, puli-pulihan. Asa kitawon nga puli-pulihan taman ra sikan. Lugar, ang first puliyag sikan, ang sikan puliyag first, ana lugar buti pasabot. Wala ginihaw mang hinubran ni Pastor. Pagkakatawanan ni Moy. Nakaroon, Brad Robert, basahon na to. Ang tagna sa atong Ginoong Hesukristo. At plus po sa screen. Niya ang tagna matungod sa atong Ginoong Hesukristo sa Isaiah chapter 9 verse 6, ingon nini ang nakapahayag. Pabor na to sa English version sa iyong Biblia, Brother Robert. It's the Bible, English version, ingon nini ang nakapahayag. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Friend of Peace. Tinintag na ang mga higalag mga kaigsunan, way supak ang mga pastor, evangelis, ministro nga ang katumanan niini, mga atong Ginoong Hesukristo, pero walay Jesus Christ mabasa. Tagna man, dili man abilidad sa Biblia nga kung magtagna, ibutang ang ngalan. Pero giyon na, for unto us a child is born. Kung basahon sa Cebuano Bradrini, plus nagyapon sa screen, basa sa Cebuano Bradrini, ang Isaias 9:6. Giyon sa pagbaya. Anya dinhi Brother Ronnie, akong pagbasa dinhi sa pabor nato nga Biblia nila sa SD Bible sa Isaiah 9:6 nagaingon, kaya alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan, magtatambag, Diyos nga makagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdaay. Sa ito ba katong for unto us a child is born, gingunag bata nga natao, usa ka lalaki nga bata nga natao, gitawag og child nga sa ako nang gingon, way supat ang mga ebanghilista, ministro, pastor nga atong Ginoong Hesukristo mo'y katumanan ini. Kining child nga gitagna sa Isaiah 9:6, mga higalag mga kaigsunan, nga mao ni atong Ginoong Hesukristo, mao ni siyang gipahayag sa Biblia giingog first. Pero kining child nga mga atong Ginoong Hesukristo, gitawag ni siyang pulong o word. Atong iplastar sa Biblia, basahon ko ang bersyon sa Biblia nga gitawag the message. Basahon ako ang John chapter 1 verse 1 kama 14. Ingon ini ang atong mabasa, atong iplastar sa screen, mga higalag, mga kaigsunan, para makita po ni Mitchell Bendilio nga nagsunod karon sa Biblia the message gingon. The Word was first, the Word present to God, God present to the Word was God. Sa 14, the Word became flesh and blood and moved into the neighborhood. Usag di lang pagbasa, usag di hotdog basa. Ang punto, kini ay child was born sa Isaiah 9:6 nga mga itong Ginoong Hesukristo, mo ni siyang gitawag po og pulong or word sa John chapter 1 verse 1 kama 14 nagingog first. Unya nahimo siyang unod og dugo. Sa ato panahimong tao became flesh and blood. Giyon sa pagpiho nato bradiber nga kining John chapter 1 verse 1 nga word was first nga nahimong or became flesh and blood, mao gining didto sa Isaiah chapter 9 verse 6 nga gingog for unto us a child is born. Unya gingon dayon sa the message
word was first. Unya gipamatud-an gyud Brad Deber nga kini siya mga tong Ginoong Hesukristo. Oo, din sa Amplified Bible, sa mga gihapon nga bersikulo, John 1 verse 1. Oo, nagaingon atong pagbabasahon. Sa The Message o sa The Amplified Bible? Oh, sa The Amplified Bible, nagaingon. Okay. In the beginning, open and close square bracket, before all time, was the Word, niya open and close parenthesis, Christ. Padre, Christ. Okay. And the Word was with God, and the Word was God Himself. Nagitapad rin nga kanang verse, Isaiah 9 verse 6. Square bracket. Oo, square bracket. Aron dili lisod subton nga kanang John chapter 1 verse 1 sa Amplified Bible nga in the beginning before all time was the Word nga mao si Kristo, nga sa The Message gingon nag Word was first, mao gid na ang nahimong child. Dito sa Isaiah 9:6 kagitapad ang teksto sa Biblia, mga mahal nga tigpaminaw. Busa, kinidiay nga itong Ginoong Hesukristo, mulugar nga siya ang first child. Dili ikalimot sa Biblia, gid ka na, mga igalag, mga kaigsonan, nga sa pag-ingon ra ba ni Bindilyo sa manang labay, may kunutang mo pato-pato, di gini pato. Ha? Og haom-haom man ang buti pasabot anang pato-pato, di gini haom-haom. Haom gini. Nga nga itong Ginoong Hesukristo, mao ang mulugar nga first child sa Biblia, kay gitawag man siyang pulong nga mao ang nag-una. Word was first. Unya ang word na himong child. Nga ang child nga word nga mao ang first, mao nga tong Ginoong Hesukristo. Katinaw niya na, mga higalag, mga kiksyonan, kalayo sa imong hinubaran nga mga hari, nga magpuli-puli balikan ta ng Ecclesiastes 4:15 nga may second child. Nga ang second child, kay mo tindog ug mupuli man na. Sumala sa pagbayag sa Biblia. Ato lang po dahil gitris up ang tagna sa atong Ginoong Hesukristo nga na-prove sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nga si Jesus Christ mao ang first child. Okay, karon. Brad Ronald, sa Biblia ba sa pagtagna sa atong Ginoong Hesukristo may gitakda ba pod nga panahon ng Dios nga matuman nga siya ay anak og babae? Ado nagigitakda nga panahon, Brad Rone. Og akong basahon din ipabor gyapon ako sa SDA Bible. Dinhi sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 nagaingon, apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios may padala sa iyang anak nga natawo og babae, natawo ilalom sa kasuguan. Busa may takda puday nga panahon, mga higalag, mga kaigsunan, sa pagtagna sa atong Ginoong Hesukristo nga gingog child, word was first. Unya mao to siyang mulugar nga first child. May panahon po nga gitakna nga mataw siya sa usa ka babae, mataw ilalom sa kasuguan. Karon kini nga atong Ginoong Hesukristo nga nataw sa tukma nga panahon, pinagi sa babae, pinagi po sa tagna sa propeta nga si Isaias nga gitawag siya child, was born, nga sa pagkwenta siya mao ang first. Kay word was first o child was first. Ang pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo tali sa kalainan niya mahitungod sa Espiritu Santo. Sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo, sumala sa Biblia, basahon ko John chapter 14 chapter 14 verse 16 up to 17. English nga SDA Bible ipaborta gingon, and I will pray the Father, and He shall give you another Comforter, that He may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth Him not, neither knoweth Him, but ye know Him, for He dwelleth with you, and shall be with you. Unsay pagbayag sa atong Ginoong Hesukristo, may tungod sa kining gitawag Comforter, gingon niya another Comforted, lain nga manlalaban sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Nakaroon, Brad Diver, gingon sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Comforter nga mao ang manlalaban nga mao ang Espiritu Santo, termino naglain nga manlalaban, or sa English another Comforter. O katong basahon ng another Comforter, Brad David, kung sa gihatag nga definition, the same ba na o different na siya? Walahi na siya, brad. Itong pagka-proibahan din sa ti-plaster sa screen ang Merriam Webster Dictionary. Sa word nga another. Okay. Usa sa definition gihatag. One
that is different from the first or present one. Nga kung sa Bisaya, usa nga lain sa nag-una. Ano siya nga tuwang Or kasamtangan nga usa. Oo. O dinigawas nga po ng first nga kanadeng another comforter lahi niya ng nag-una or kasamtangan nga usa. Kinsay una sa Biblia nga atong gibasa, brother? so si Kristo Ang atong Ginoong Kristo mo to gitawag og word was first was o first. child was first. Kung baliyon, first child. Sa Mirayam ni gawas niya po ng first nga kanang another different from the first. Kinsa ang another? Adresa comforter nga mao ang Espiritu Santo. Ade, karon kay kini ding Espiritu Santo nga gingon sa pagbayag sa Biblia nga another comforter o nya sa Mirayam different from the first, nga ang first mga tong Ginoong Kristo mao ni ang among gigamit na kanang tagna sa 4:15 Ecclesiastes, second child mao ang Espiritu Santo ngano gyud nga mapiho na namo mga kaigsoona og dili muhaom ang kang bindilyong hinubaran nga mga hari nagpuli-puli na o matayisgot nga hari man pud ang Dios, pero pagingot puli-puli nga hari di mo sumada ngano second child raman. Specific kayo ang tagna para sa Espiritu Santo nga giingog second child, giingog another comforter nga ang another different from the first, nga ang first mga tong Ginoong Kristo. Karon brother Rene, gipiho bagyod sa Biblia mao ni lisod og lisod gyud nga supakon ni bisan kinsa labaw kana Pastor Bendilio, gipiho bagyod ug wa ta masayo nga ang first child nga mga tong Ginoong Kristo mo to'y pulihan sa second child nga mao ang Espiritu Santo tungod kay si Kristo mismo nagpahayag nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo sumala sa Biblia. Nabay pruiba brethren? Gipihogid sa balang kasulatan nga si Ginoong si Kristo nagpamatuod siyang gagulion nga kining Espiritu Santo puli gid kaniya. Dini akong pagabasahon sa ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kanyo samtang kauban pa niyo ko, apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man puli kanako bisag yan ang atong pagbasa brother nga ang Espiritu Santo puli di kini kang Kristo. Kinsay namulong nga ang kapuli niya Espiritu Santo, di ba ang atong Ginoong Kristo brother Rene? Klaro kayo sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo mo'y namulong nga ang nga may kapuli siya, nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Karon nasayop mi sa among paggamit sa Ecclesiastes 4:15, tagna mahitungod sa second child nga ang katumanan Holy Spirit nga giingon sa Biblia another comforter nga ang nagpahayag niya ng second child that shall stand up in his stead. Ang atong Ginoong Kristo mo'y namulong nga siya pulihan nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Pato-pato bindilyo? Di gyud pato-pato. Haom-haom bindilyo? Di gyud haom-haom. Haom og pato gyud ang among pagpamatod sa gitudlo ni Master diri kanamo nga may tagna para sa Espiritu Santo nga magpakatao mo ng 4:15 Ecclesiastes, second child that shall stand up in his stead. Nga dili ta magakwintag second kon walay first. Mo nang gitrace up na to kinsa ang first. Nilugar nga ang first mga tong Ginoong Kristo og siya nga first ang atong Ginoong Kristo mo'y namulong nga siya pulihan sa second child nga mao ang katumanan Espiritu Santo nga magpakatao mo nang among gipailas Master Tomas D. Eugenio Sr. Mo nang niingon mi mo bindilyo ayaw atakiya ang among gipailang katumanan, atakiya ang gigamit namong basihanan para sa pagpakatao para dili kanamo ingnon nga na personal ka. Aron nga dili ka na mo ingnon nabulok ka kay kanang bulok ra ba wa nakasabot sumala sa pagbayag sa Biblia. Atong Ginoong Kristo niya na mo nagpayag. Basahon kong Marcos kapitulo 8 bersikulo 17 sa Biblia ang Katoliko nga kanang wa kasabot matud pa sa pagpayag sa atong Ginoong Kristo bugo or bulok. Gingon 8:17 sa Marcos nahitabo or nahibalo si Jesus kunon sa ilang gipanagsultian busa gipangutanan niya sila nganong nagisgot man kamo mahitungod sa inyong wala pagpakadalagpan wala bagyapon kamo makasabot bugo na bagayod kamo. O di aron nga di katawag bugo
sabta pag-ayo o guba pag-ayo ang gigamit na mong basihanan, dili kay arikas among magtutudlo, magsigid tagaw-taw. Unya, driban-driban din sa imong mga cooler, katawang cooler, katawa pud ka, yaga-yaga ng labas mo. Muna, kung sige ka panghagit og debate, unya ang presentation na mo, dili nimo tagag-pagtagan, ari ka mulikoy ka, ayaw lagi tugtisa. Nakaroon ka di, tubag naman taon ni siya Brad Eber, Brad Robert, Brad Donald, Brad Dinin, tubag nagilin taon nga, kana di ang 4.15 Ecclesiastes 4.15 second child, hari ng magpuli-puli. Nakita ni Haring Salomon nga ang hari puli-pulihan. Sa pag-trace nato sa Ecclesiastes 4.15, gi-specify second child. Na dahil second child nga, muabot tagdaghang mga child kay magpuli-puli man. Busa, wa gyud magkadimao ang imong pagpanubag. Tulibagbag, wa mahaom, nagsukwahi ang imong pagpamulong sa imong mga ngabil sa Biblia. Unsay gipahayag? Proverbio 19:1, mayo pa ang kabus nga magalakat diya sa iyang kasing-kasing kay kaniya nga mo'y nagsukwahi sa iyang mga ngabil og mo'y usa ka buwag. Kinsay nagsukwahi? Kami o ikaw? Klaro na lang yun nga ikaw. Daghan pa ang tatag ipadayon sa pagtubag sa imong mga pangatake, pero sa limitado man ang atong oras. Napauntay tubago nato nga matod pa niya nga gihimo kun nato si Kristo nga dili hingpit. Sundin ninyo kay amo nang tubugon sa sunod nga wa mi magpataka o gamit sa bersyon sa Biblia nga among giingnan si Kristo nga dili hingpit si Kristo. Ipabati Bendelio ang imong mga na-record nga namulong mi nga si Kristo among giingnan nga dili hingpit. Og makapabati ka ana kay matud man nimo daghan makakag-record nga gihipos. Og makapabati ka ana do nga nag-ingon mi nga si Kristo dili hingpit. Di na mi muwali. At pabati na challenge na po na namo nimo. Pero amo nang na-prove, ato nang na-prove Brad Eber, Brad Robert, Brad Ronald, Brad Rene, ang Ecclesiastes 4.15 nga iyan ang gitistingan og tubag gikan sa iyang cooler, wa gyapon magkadimao. Busa ang among pagpamatuod, tinaw pa, matod pa ni Bendelio, tinaw pa sa sabaw sa butong. Klaro pas og tungtutok mo na ang Ecclesiastes 4.15 mosugot mo sa dili, tagna para sa Espiritu Santo nga magpakatao. Wala lain ang among gipailak katumanan ang among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr.